Mga daot. Ay, dili ta na nagbitay bunga. Ikaw din ba? Sikan third and wala na day. Asa na imot ha? Like a Hellcat. Tara guys, nagpaborot na sila balon guys. Gusto din niya. Oh, di siya Para sa birthday ni Bella. Yan, birthday celebrant guys. O, si Bella. Birthday ni Bella. Bella. Ay! Kailan may excitement sa bata. Tawagin siya. Ikaw naman inahanang hilig kami. Hindi mo anak sa tinuod ng margo. Ado hilig. Ako may ibo po. Ay, ano pati sa distahan man yung pagkainahan ka. Hoy, lalo Lili, magbuot ako kay bata pa siya kabuot. Hindi na ko ano, hindi na mo kabuot. Buot na naman ang Tatanawa ko to, bata paganyahan din siya. Hindi na yung Mickey Mouse. Siya balon siya, pe. Kaya feeling niya dito, sir, iya, pag-buot yan ko. Ano niya, kung si Bella Bella. Uy, di ba ko? Hindi na kawala mo ito pag abnormal ha. Imo na yung sa'yo mong gusto ka tong SpongeBob? Wala, wait, isa na lang gusto, wala. Si Macron na. Vin Diesel ay. Pwede palang ibutang itong picture ni Vin Diesel sa higdanan na. Nung mo daw siya gusto. Usa ka, uy. Ika na mga, nga ni ba, ika na mga kuan, good mga tawag. Sige. Ako kay katong color yellow, good katong sila. Mga minions. Minions. Mga ulo. Si Tinini, o bring ilang minions. Ay, sa ka. Kailan na yan? Imagine sila ko tito yung Jerry, di ba? Wala, kami. Cute mo ko atong kuan si Tom. Ay, si Jerry day. Cute. Kita mo itong B1 B2? Ganahan mo ko ato. Is this B1 B2? It's you and Chito. Ganahan mo to. Ha? Ay, Diyos ko lang. Mag-pictorial sa amin, guys. Layo mo ang... So, layo-layo mo naman ang pictorial, guys. Ilam sa kalubinan. So guys, manabok na mi guys. Ano na mi guys, tabok-tabok guys. Ay, Diyos ko Lord. Dili na lang mi sa manggahan mag-pictorial guys. So guys, mag-pictorial me guys. Amang birthday celebrant kayo. So guwapa kayo guys. So cute sa one oy. Lagi-lagi naman ito kayong kuanin kayo.
Ayan, hatang na to.